Mag-ampo ta? Among balaan maluluy-on ug mahigugmao nga mahang Dios, ikaw naluoy namo ug gihigugma mo kami samtang kami layo kanimo ug naglakaw sa sala. Katong wala pa mi nakailan nimo gidawat sa Ginoong Hesus ang tunglo ug silot nga angay namong dawaton ug pinaagi sa bililhong dugo nga iyang gipaagas. Giluwas mo kami sa imong grasya ug gilimpyuhan kami sa among mga sala hangtod sa hangtod nga walay bisan unsa nga among gibuhat. Nagpasalamat kami sa imong grasya. Karon kami nga imong gilukat pinaagi sa bililhong dugo sa Ginoo nagpasalamat nimo sa paghiusa namo sa imong atubangan aron daygon ang dakong grasya ug gugma magkaton sa imong pulong ug makigambit sa balaang fellowship kauban ng Ginoo. Nagtuo mi nga ikaw nag-uban namo karon. Palihog tan-awa ang matag usa namo, kupti ang matag usa sa imong maluluyong kamot ug pinaagi sa imong gugma, pulong ug sa gahom sa Espiritu Santo himuwa kaming lig-on ug hingpit aron makakinabuhi kami nga walay bisan unsa nga ikaulaw ingon nga mga anak sa Dios. Palihog tabangi kami nga mapaambit ang kinabuhing walay katapusan ug mahimayaong paglaom nga imong gihatag namo ngadto sa mga makaluluoy nga kalag kanila nga wala pa nakahibalo niini aron matuman ang imong gamhanang buhat sa pagdala og daghang kalag ngadto sa kaluwasan. Palihog kupti ang among iglesia sa tibok nasod ug ang tanan nga mga kaigsuonan nga nagpaambit sa ebanghelyo taliwala sa daghang kalisdanan ug pag-antos sa tibuok kalibutan. Lig-on na sila sa imong pulong, kaalam ug sa gahom sa Espiritu Santo aron sa katapusang mga adlaw mapaambit nila nga adunay mas labaw nga kaisog ang ebanghelyo sa Ginoo ug daghang mga kalag ang maluwas nga maghatag og kalipay ug himaya kanimo. Ginoo hatagi mi sa pulong nga among kinahanglan sa hustong panahon ug itudlo ka namo ang dalan nga angay namong pagalakwan. Hinaot niining orasa itudlo mo kanamo ang balaan nga pulong nga gusto nimong ipadayag kanamo. Kung unsa ang kabubuton sa Dios ug kung unsaon namo dapat magkinabuhi ug maglihok. Kini ang among giampo sa ngalan sa Ginoong Hesukristo nga naghigugma kanamo ug nagluwas kanamo. Amen. Atong tan-awon sa Biblia Mateo chapter 22. Verse 1 to 13. Mateo chapter 22, verse 1 to 13. Ug sa mitubag si Jesus nagsulti pag-usab kanila sa sambingay nga nag-ingon, ang gingharian sa langit sama sa usa ka hari nga nagkumbira sa kasal sa iyang anak. Ug gipaadto niya ang iyang mga ulipon aron panawgon nila ang mga dinapit sa kasal ug nagdumili sila sa pag-adto. Gipaadtuan na usab niya sa laing mga ulipon nga nagaingon ania karon naandam ko na ang pagkaon ang ako mga nati ug mga hayop nga mga gipatambok na nga ihaw ug ang tanan nahikay na gayud umari kamo sa kasal. Apan wala sila magtagad niini ug nanlakat sila ang usa sa iyang kaugalingong uma ang usa sa iyang patigayon. Ug ang uban na nagdakop sa iyang mga ulipon ug kini sila palahan nila og gipamatay. Apan ang hari nasuko ug gipadtuan niya sa iyang mga sundalo ug gipalaglag niya kadtong mga mamumuno ug gipasunog ang lungsod nila. Ug nag-ingon sa iyang mga ulipon sa pagkamatuod ang kasal nahikay na apan ang mga dinapit dili mga takos. Busa pangadto kamo sa mga kinasang-an sa mga dalan ug ang tanan nga hingkit-an ninyo dapitan ninyo sa kumbira sa kasal. Ug sana nagpanlakaw kadtong mga ulipon sa mga dalan ilang gitigom ang tanang mga hingsugatan nila, mga dautan ug mga maayo ug ang kananan sa kasal napuno sa mga dinapit. Ug sa misulod ang hari sa pagtan-aw sa mga dinapit hingkit-an niya dito usa ka tawo nga wala magsulob sa bisti nga alang sa kasal. Ug siya mingon kaniya, higala nganong misulod ka dinhi nga wala ikaw imbesti nga alang sa kasal ug mihilom siya. Unya, ang hari nag-ingon sa mga sulugoon gapusa ninyo siya sa mga tiil ug sa mga kamot
ug isalabay ninyo siya sa kangitngitan sa gawas, didto mahitabo ang paghilak ug ang pagkagut sa mga ngipon kay daghan ang gipanawag apan diriyot da ang mga napili. Kini nga kalibutan kay padayon nga nagkahimong langas, komplikado ug peligroso ug makahadlok nga mabutang padayon nga nahitabo. Gingon ni Jesus, Lucas chapter 22 verse 11, ug moabot ang makusog nga mga linog ug sa nagkalain-laing madapit, mga gutom ug mga kamatay. Matthew chapter 24 verse 6, ug makadungog kamo og mga gubat ug mga dinungog-dungog sa mga gubat. Ug sama sa inyong nahibal-an nagkadunay kusog nga linog sa Venezuela ug sa Japan, diin daghang mga tawo ang namatay. Adunay gihapoy mga nisunod nga malinog ug daghang mga tawo ang namatay tungod sa mga katalagman sa kinaiyahan sa tibuok kalibutan. Sama sa inyong nahibal-an, padayon nga nisilaob ang gubat sa lain-laing lugar. Busa ang giyera tali sa Russia ug Ukraine ug ang paggamit usab sa United States sa Israel aron makiggiyera batok sa Arab forces sa Middle East, syempre nagresulta sa kamatayon sa dili mayhap nga mga tawo. Wala pa nahuman ang giyera. Aduna pa'y mas dako nga giyera sa umaabot. Sa akong hilom nga pagpamalandong niini, nagunaw na kita nga maayo unta alang sa tanan kung magpuyo lang sila nga malinawon nga walay giyera ug magtinabangay sa usag usa. Apan ang dagkong mga nasod mosulay sa pag-iilog sa gagmayng mga nasod ug sila milihok nga daw ang walay kaluoy nga paglaglag sa kinabuhi sa daghang tawo pinaagi sa pwersa sa militar. Ang UN General Assembly nga gilauman nga mopugong sa mga giyera wala gayoy gahom. Tinuod nga talagsaong mabutang ang nahitabo karon. Busa samtang nagpalandong ko sa hilom, ang mga nasod nga ganahan og gubat, mga matay ra usab sa gubat. Gisulti na kini dinhi sa Biblia sa Ezekiel chapter 38 ug 39 giingon nga sa dili madugay ang Russia mosulong usab sa Israel ug silang tanan mga pukan ug mga matay sa kabukiran sa Israel. Ang Dios nag-ingon, Ezekiel 38:4, sab-itan ko sa mga taga ang imong mga apapangig ug iyang bitaron ang rush ngadto sa yuta sa Israel aron patyon sila ug wala gani sila masayod niini. Ang China aduna usab dako kaayo nga kasundaluhan. Kung tanawon sa Revelation chapter 16 sa dihang mahitabo ang gubat sa Armageddon, magpalihok sila og kasundaluhan nga may 200 ka milyon ug moadto sila sa Middle East. Tanan sila mga matay. Sama sa mga buang-buang nga tawo niining kalibutana nga nagpataka lang og dagan nga walay kalibutan nga padulong na silang mamatay, lisod gayud kayo kini sabton. Niining kalibutana tinawag nga wala gayud tinuod nga kalinaw o paglaom. Apan kung ang ebanghelyo ikawali na sa tumoy sa kalibutan tungod kay giingon man, Mateo chapter 24 verse 14, ug igawali kining maayong balita sa gingharian sa tibuok nga kalibutan aron sa pagpamatuod sa tanang mga nasod ug unya mag-abot ang katapusan. Ang pagwali sa ebanghelyo sa kinatapusan mao ang ginatanaw sa Dios. Tungod kay nag-ingon siya nga moabot ang katapusan kung ang ebanghelyo sa Ginoo nga nagsugod sa Jerusalem ikawali na hangtod sa tumoy sa kalibutan. Ang atong nasod mao ang sidlakang tumoy ug ang Japan mao ang tumoy isip usa ka isla. Sa pagtan-aw niining mga butanga, dili na ako masulti kung unsa kita ka mapasalamaton ug kabulahan nga nakadawat kita sa kaluwasan niining katapusang mga panahon. Tan-awa pag-ayo kining kalibutana. Walay tinuod nga kalinaw dinhi. Walay tinuod nga kalinaw dinhi. Walay laing paagi gawas nga dadun sa Dios ang katapusang paghukom niining kalibutana. Busa, nasulat na sa makadaghan nga higayon sa Biblia nga kining kalibutana malaglag pinaagi sa katapusang gubat. Kining kalibutana malaglag sa katapusang gubat. Karon nadawat na nato ang kaluwasan niining katapusang panahon ug ngano man nga kita nga nangaluwas nagpabilin pa man niining kalibutana.
Adunay usa ka butang nga kinahanglan natong buhaton. Unsa man kining butanga? Kini mao ang buluhaton sa pagwali sa ebanghelyo. Kanunay natong madunggan hangtod nga mosakit ang atong dalunggan sa pagpaminaw nga kinahanglan kitang magpaambit sa ebanghelyo ug magwali sa maayong balita ngadto sa mas daghang tawo apan dili nato kini angay pakaminuson. Kadtong mga naluwas adunay bug-at nga responsibilidad sa pagwali sa ebanghelyo ngadto sa mga wala pa maluwas ug sa paggiya kanila aron makadawat usab sa kaluwasan. Gitawag sa Dios ang tanang tawo niining kalibutan sa pagduol kaniya. Sumala sa Salmo o Awit chapter 50 verse 1 kini nag-ingon, ang makagagahom nga Dios si Jehovah nagsulti og nagkatawag sa yuta gikan sa silangan sa adlaw ngadto sa kasadpan niini. Ang labing gamhanan nga Dios, ang Dios nga nagbuhat sa universo sa tanang butang ug nagmando sa kasaysayan, nagsulti ug nag-ingon nga iyang gitawag ang yuta gikan sa pagsilang sa adlaw hangtod sa pagsalop niini. Nagtawag siya kanila sa pagbalik ngadto sa Dios pinaagi sa iyang grasya. Kung tanawon ninyo ang Isaías chapter 1 verse 18, umari kamo karon ug usahan ta sa paghusay, nagingon si Jehovah bisan pang inyo masala mapula sila pagapution ingon sa nieve, bisan pa sila lubos mapula sila mahimong sama sa maputing balhibo sa karnero. Ang Biblia nag-ingon nga kung kamo moduol ang inyong masala mapasaylo. Kini usa ka espesyal nga pagdapit sa Dios. Mao nga ang title sa mensahe karong adlaw, mao ang pagdapit sa Dios sa kumbira. Ang Dios nag-andam og usa ka kahibulongang kumbira para sa tanang tawo ug iyang gidapit ang tanan nga moduol ug mopaambit niini. Ug karon atong basahon Mateo chapter 22 verse 1 to 3. Ug sa mitubag si Jesus nagsulti pag-usab kanila sa sambingay nga nag-ingon ang gingharian sa langit sama sa usa ka hari nga nagkumbira sa kasal sa iyang anak ug gipadto niya iyang maulipon aron panawgon nila ang mga dinapit sa kasal ug nagdumili sila sa pag-adto. Kung si Jesus mosulti og mahinungdanong mga kamatuoran, kanunay siyang mogamit og mga sambingay nga daling masabtan sa mga tawo. Nagsulti si Jesus kanila sa sambingay nga nag-ingon ang gingharian sa langit sama sa unsa ang kahulugan niini? Nagpasabot kini nga gihimo sa Dios ang iyang buluhaton sa pagluwas sa mga tawo nga tungod sa sala nailalom sa paghukom o padulong sa impyerno. Pinaagi kang Hesukristo na nagpadayag ang Dios og kaluwasan ngadto sa tanang tawo sa kalibutan. Giandan niya ang mga tawo aron makasulod sa iyang gingharian sa langit. Busa sa dihang mingon sa Jesus nga ang gingharian sa langit sama sa gihulagway niya kung giunsa pagluwas sa Dios kadtong mga nagapadulong sa impyerno ug giandam sila aron mahimong mga lungsuranon sa langit. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka hari nga nagakumbira sa kasal sa iyang anak. Syempre, ang hari nagingon nag ang hari niini nga sambingay kay nagrepresentar sa Dios ang magbubuhat og hari sa tanan ug ang anak mao si Kristo. Dinhi gihulagway kini isip usa ka kumbira nga giandam sa Dios ug ang kumbira sa kasal giandam alang sa anak. Lisod kini sabton sa unang pagtan-aw. Kung imong tan-awon, Revelation chapter 19 verse 7 to 8 kay ang kasal sa kordero nag-aabot na, ang iyang asawa nagaandam na sa iyang kaugalingon ug gitugot kaniya ang pagpabisti sa lino nga manipis, masina ug mahinlo. Ang Biblia nagtudlo usab nga si Jesus mao ang pamanhunon ug ang mga naluwas maong iyang pangasawunon ang iglesia. Gihulagway niini ang pagdawat sa grasya sa Dios nga sama sa usa ka kumbira sa kasal, usa ka malipayong okasyon. Ang mga bisita moabot uban ang pagpasalamat, maglipay uban sa pangasawunon ug pamanhunon ug magtagamtam sa lumiang pagkaon nga giandam. Unya sa paglabay sa pipila ka mga oras, mapauli silang tanan ug matapos ang kasaulugan.
Apan ang kumbira nga giandam sa Dios kay dili sama niini. Ang kumbira sa Dios dili matapos paghuman sa pipila ka oras. Nagsugod kini niining kalibutana ug magpadayon hangtod sa kangturan. Usa kini ka mahimayaong kumbira alang sa kalag, usa ka kumbira nga nagdala kanato ngadto sa iyang grasya, ngadto sa iyang gingharian ug sa katapusan ngadto sa walay katapusang himaya sa langit. Ang kasulatan nag-ingon nga ang hari nag-andam og kumbira alang sa iyang anak. Nagtudlo kini kanato una nga ang himaya sa anak mao ang himaya sa amahan. Ang hari mao ang tag-iya o ang host sa kumbira. Apan ang anak mao ang sentro niini. Sanglit ang kumbira gihimo man aron sa pagpasidungog sa anak, ang buhat sa kaluwasan sa Dios pinaagi kang Hesukristo alang man sa himaya sa Dios nga amahan ug ni Hesukristo ang anak. Sa dihang gihimo sa hari kining harianong kumbira, wala lang siya basta-basta nagdapit og mga tawo. Mampingon niyang gipili kadtong buot niya nga pasidunggan ug buot niya nga personal silang gidapit aron motambong. Busa karon ang mga imbitasyon ipadala sa dili pa ang kasal. Ang bride ug groom nagpadala og mga imbitasyon sa ilang mga paryente, higala ug mga kaila nga nag-ingon ang among kasal ipahigayon niining petsaha, niining orasa ug niining lugar. Palihog tambong sa pagsaulog uban kanamo, panalangin ang among panagiusa ug makigambit sa among kalipay. Sa samang paagi, ang hari sa sambingay nagpadala og mga imbitasyon. Unya samtang nagaduol na ang panahon sa kumbira sa kasal, iyang gipadala pag-usab ang iyang maulipon aron pa hinumduman ang mga dinapit ug sultihan sila nga ang tanan andam na. Apan sumala sa kasulatan sila midumili sa pag-adto nga daw wala gyud sila interes. Ngano nga ingon ni ana ang ilang tubag? Nganong ingon ni ana ang ilang tubag sa kumbira sa hari? Sila mibalibad, dili sila gusto moadto, mibalibad silang moadto. Nagpadala ang hari og espesyal nga imbitasyon nga gipadala sa iyang mga ulipon. Niining sambingay ang hari nagulagway sa Dios ug ang mga ulipon nagulagway sa mga propeta. Ang mga tawo nga unang gidapit mao ang mga Israelita na sayod na kamo niini. Apan nagingon ang Biblia nga nagdumili sila sa pagtambong, miingon ba ang hari kung dili sila ginahan nga motambong, pasagdi na lang sila? Wala, kundili nagpadala siya og laing mga ulipon. Kining hari tinuod nga mapailubon ug makanunayon sa pagpadangat sa iyang imbitasyon. Gisugo niya ang iyang mga ulipon nga nagingon, sultihin ninyo ang mga dinapit. Ania karon andam ko na ang kumbira, giihaw nang ako mga nati ug mga hayop nga mga gipatambok ug andam na ang tanan. Andam na ang tanan. Umari kamo sa kumbira sa kasal? Karon mas nahimong detalyado ang imbitasyon. Atong hunahon kung unsa kadako ang pag-andam nga gibuhat sa hari para niini nga kumbira sa kasal. Mingon siya na andam ko na ang pagkaon nga ako mga nati ug mga hayop nga mga gipatambok na ihaw ug ang tanan na hikay na gayud. Apan wala kini pagtagda sa mga tawo, wala sila interes na ini. Ingon dinhi apan wala sila magtaga niini ug nanlakat sila. Ang usa sa iyang kagalingong uma ug ang usa sa iyang katigayon. Ug ang uban na nagdakop sa iyang mga ulipon ug kini gipasipalahan nila og gitamay. Nahuna-hunaan ba ninyo ang kining nga panghitabo? Adunay sama niini nga pulong ug silang tanan sa tingob misugod sa pagpamalibad ang nauna mingon kaniya nakapalit ako og usa ka lunang yuta ug kinahanglan moadto ako sa pagtan-aw nagapangaliyo po ako nga imo akong pagabalibaran. Pwede na unta kini nga adtuon paghuman niya sa kumbira ug ang usa mingon nakapalit ako og 5 ka pares ka mga baka. Siya kay dato. Ang usa ka pares kay adunay duha ka hayop. Ang 5 ka pares kay napulo ka mga hayop. Siguro dato kayo siya. Ug moadto ako sa pagsulay kanila, gipangaliyopo ko kanimo nga imo akong pabalibaran. Kini ba kay usa ka rason aron balibaran ang pagdapit sa kumbira sa hari?
Miingon ang ubang tawo Lucas chapter 14 verse 20 ug ang usa miingon, nangasawa ako ug busa dili ako makaadto. Usa ka lalaki miingon nga kinahanglang maglipay-lipay siya sa iyang bag-ong kaminyoon. Mao nga wala na siya'y panahon sa pagtambong sa kumbira. Ang hari nagpadala sa iyang mga ulipon balik-balik, nagdapit kanila sa pag-adto, apan dili lamang sila interesado sa pagtambong. Ug ang uban na nagdakop sa iyang maulipon og kini gipasipalahan nila og gipamatay. Mingon sila dili ba nagsulti naman mininyo nga dili mimo tambong? Nganong sige man mo og pamugos kanamo? Gipahibalo na nila daan nga dili sila moadto. Unya gidakop nila ang mga ulipon nga gipadala sa hari gipasipalahan sila og gipatay. Mahuna-huna ba ninyo ang maong sitwasyon? Wala lang sila mobalibad sa kumbira sa hari. Sa dihang balik-balik silang gihangyo sa mga ulipon nga motambong nangutana sila. Nganong sige man mo pamugos kanamo og dayon gipasipalahan ug gipatay nila ang mga suloguon sa hari. Dili kini fairy tale. Tinuod kini nga paghitabo. Dili kini hinimo-himo lang. Kini tinuod nga panghitabo. Mao nga giingon sa kasulatan na suko ang hari. Gipaadtuan niya sa iyang mga sundalo o gipalaglag niya kadtong mga mamumuno o gipasunog ang lungsod nila. Nianang higayuna ang hari wala magpadala og mga ulipon. Hinuon gipadala niya ang iyang mga kasundaluhan. Tungod kay ilang gipasipalahan o gipamatay ang mga ulipon sa hari, gipadala niya ang iyang mga kasundaluhan aron paglaglag sa mga mamumuno o pagsunog sa ilang lungsod. Unsay buot ipasabot niini? Gipadala sa Dios si Hesukristo ug gihatag nga walay bayad ang katingalahang grasya sa kaluwasan. Una niyang gipaabot kini nga espesyal nga imbitasyon sa nasod sa Israel. Balik-balik nga gipadala sa Dios ang iyang mga ulipon ngadto sa mga tawo nga gidapit sa kumbira. Gipasabot niya sa klaro nga giandam na niya ang tanan ug dayon gipaabot kanila ang maong imbitasyon. Apan wala lamang sila mibalibad sa pagtambong, gipasipalahan ug gipatay pagayud nila ang mga propeta nga gipadala sa Dios. Sa katapusan, gigamit nila ang mga Romano aron ilansang sa krus ug patyon ang bugtong anak sa Dios. Gitagna ni Jesus kining dakong katalagman nga panghitabo nga nagingon, ug gipalaglag niya kadtong mga mamumuno ug gipasunog ang lungsod nila. Pinaagi ni Jesus, gipaabot sa Dios ang iyang grasya apan ang mga Israelita walay interes niini. Ilang gilutos ang mga propeta nga gipadala sa Dios, ug sa katapusan gipatay usab nila ang anak sa Dios nga gipadala sa Dios. Sa Mateo kapitulo 21 kini nag-ingon nga ang parasan gipaabangan sa ubang mga mag-uuma apan human sa pag-ani wala sila gihatag. Sa dihang gipadala niya ang pipila sa mga ulipon, ang mga ulipon gipamatay. Busa ang hari ug sa katapusan iyang gipaadtuan sila sa iyang anak nga nagaingon ang akong anak pagkatahuro nila. Ug sa dihang gisugo niyang iyang anak giingon dinhi Mateo chapter 21 verse 38 to 39 apan ang mga mag-uuma sa hingkit-an nilang anak nasigingon sila sa ilang kaugalingon kini mao ang manununod umari kamo patiyon ta siya ug ang punon tang iyang panulundon ug ilang gitakop siya ug giabog nila sa gawas sa parasan ug gipatay nila. Parehas sa kini nga sambingay gipamatay nila ang mga propeta nga gipadala sa Dios ug sa dihang gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak gigamit nila ang mga Romano aron ilansang og patyon siya. Kini sa kabutang nga halos dili nato mahuna-huna. Apan kini nahitabo gayud. Gitagna sa Biblia nga kini mahitabo sa eksakto niining paagiha sa dili pa kini mahitabo. Namatay si Jesus sa krus niadtong 33 AD ug niadtong 70 AD gipanguluhan ni General Tito sa Roma ang iyang kasundaluhan ug walay kaluoy nga gipamatay ang kapin sa 1.1 milyon nga mga Hudiyo. Gisunog usab nila ang templo sa Jerusalem.
Dugang pa niadtong 135 AD, gipatay sa emperador sa Roma nga si Hadrian ang 580,000 ka mga Hudyo. Kipapahawa usab niya ang tanang lumulupyo sa yuta sa Israel nga gikatag sila sa tibuok kalibutan. Ang yuta nga nagaagas sa gatas ug dugos ang maanindot nga yuta nga gihatag sa Dios sa iyang katawhan hingpit nga naguba. Kini nahimo nga kamingawan. Tinod kini nga nahitabo sa kasaysayan. Tungod kay gisalikway sa mga Hudyo ang grasya sa Dios ug si Kristo, gisilutan sila sa Dios, giguba ang ilang templo ug gipatibulaag sila sa tibuok kalibutan. Bisan asa sila moadto wala sila idapit nga mapuy-an ug nag-anto sila sa tanang klaseng paglutos ug gipamatay sila. Ang yuta nga gihatag sa Dios sa iyang katawhan na himong awaaw sulod sa 2,000 ka tuig. Gikan niini makita nato kung unsa ka makahadlok ang silot nga nasinati sa mga Hudyo tungod sa ilang pagsalikway sa espesyal nga pag-imbitar sa Dios ngadto sa kumbira sa kasal. Una, ang kamatuoran nga kining kasal giandam sa Dios alang sa iyang anak, nagpasabot nga ang himaya sa anak mausab ang himaya sa amahan. Sama sa giingon sa Isaías chapter 43, Isaías chapter 43 verse 25, ako bisan ako mao siya nga nagapala sa imong kalapasan tungod sa akong kaugalingon, ug dili na ako mahinumdom sa imong masala. Ang Dios nagpasaylo sa atong mga sala ug nagluwas kanato. Ang iyang kaluoy kanato mao lamang ang ikaduha. Ang una ug labing importante mao ang alang sa himaya sa Dios. Ngayoman, pananglitan kung ang tanan nga mga tawo nga gilalang sumala sa dagway sa Dios mapunta sa impyerno, sa laing pagkasulti napakya sang Dios. Kung ang usa ka tawo adunay daghang mga anak apan silang tanan namatay, unsa pa may kapuslanan ni ana? Ang mga kalag gilalang sumala sa dagway sa Dios. Sa ato pa gilalang kita sumala sa plano o katuyuan sa Dios. Aron itanom sa atong mga kasing-kasing ang gugma sa Dios, aron ihatag kanato ang kinabuhi sa Dios, aron dawaton kita ingon nga iyang mga anak, ug aron dadon kita ngadto sa gingharian sa Dios, aron kita makatagamtam sa himaya uban sa Dios, mao kini ang labing dakong katuyuan nganong gilalang sa Dios ang mga tawo sumala sa iyang kaugalingong dagway. Busa ang pagsalikway sa grasya sa Dios mao ang pagsukol batok sa Dios. Alang sa mga tawo nga musukol sa grasya sa Dios ug mosalikway sa iyang espesyal nga pagtawag og pabor, dili lamang dito kutob ang tanan. Adunay makahahadlok nga silot nga gikan sa Dios. Adunay makahahadlok nga silot nga gikan sa Dios. Ang kasal nga giandam sa Dios usa kini ka butang nga angay natong hunahunahon pag-ayo. Nakita ninyo ang kasal nga sama niini usa ka pagsaulog alang sa anak sa Dios. Dili lamang kini kalipay alang sa anak, kundi ang tanan nga motambong sa kasal makakaon ug makatilaw usab sa tanang mabutang nga giandam sa hari. Apan ang kasal nga giandam sa Dios dili usa ka pagsaulog nga matapos sulod lamang sa pipila ka oras. Kini konektado sa walay katapusang gingharian sa Dios, sa walay katapusang kalipay ug kalinaw, pinaagi sa grasya sa Dios ug ni Kristo, gipasaylo niya ang atong mga sala, giluwas niya ang atong mga kalag, gisagop kita isip iyang mga anak, ug dadon kita ngadto sa walay katapusang langit. Kung ang usa ka makasasala maluwas pinaagi sa grasya sa Dios, kini naghatag og kalipay ug himaya sa Dios. Mingon sa Lucas chapter 15 verse 10, adunay kalipay sa atubangan sa mga manulunda sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga magahinulsol. Busa, ang pagsalikoy niining bililhong grasya dili lamang kutob sa simple nga pagsalikoy lamang, kini mismo sa kabuhat nga pagsupak sa Dios.
Kahibulungan gayud ang grasya sa Dios nga nagluwas sa mga kalagikan sa silot ug impyerno tungod sa sala ug nagtugot kanila nga makasulod sa langit. Tan-awan ninyo kining kasal nga giandam sa Dios. Ang atong mga kalag nga naluwas nahimong dakong kalipay ug himaya sa Dios Amahan ug sa samang higayon naghatag usab kini og dakong kalipay ug himaya kang Hesus nga namatay dito sa krus aron sa pagluwas kanato. Ang mga Israelita mao ang unang giimbitar niini. Apan sama sa atong nahibal-an, wala lamang nila dawata ang grasya sa Dios nga gihatag pinaagi ni Hesukristo, kundi ilang gisalikway o gisupak pa kini. Ingon nga resulta gipadala sa Dios ang kasundaluhan sa Roma aron pamatyon ang 1.1 million ka mga Hudyo ug ang laing 580,000 ka mga Hudyo ang gipatay ug gidakop nila ang tinagpulo ka libo nga mga Hudyo sa Roma ingon nga bihag. Giingon nga dito sa Colosseum sa Roma gipatrabaho sila hangtod sa kamatayon isip mga ulipon o mga bihag nga gidala gikan sa Israel. Gikatag ang mga Hudyo ngadto sa nagkalain-laing bahin sa kalibutan ug nakasinati sila sa usa ka labing mabangis nga silot. Eksaktong nagpakita kini kung unsa ang mahimong kapaingnan sa tawo nga mosalikway sa grasya sa Dios. Ang pagsalikway sa grasya sa Dios dili lamang natapos sa mga Israelita nga gikatag ug gipamatay sa tibuok kalibutan sulod sa duha ka libo ka tuig, ang buot ipasabot niini mao ang walay katapusang impyerno. Kini mao ang pagkalaglag ngadto sa linaw nga kalayo. Pinaagi sa nasod sa Israel, una nga gipakita sa Dios ang usa ka mubo nga hulagway sa grasya nga iyang ihatag sa tibuok kalibutan. Sila ang una niyang giimbitar. Sa dihang wala sila modawat, gipadala niya pag-usab ang iyang mga sulugoon ug sa dihang nagpadayon sila sa pagdawat, nagpadala siya og lain pa nga mga sulugoon aron ipatin-aw sa mas detalyado ang tanan. Pagkahuman kay maabot pa sila sa punto nga misupak sa Dios ug tungod niini ang kasuko sa Dios miabot kanila nga nagdala og labihan nga paghukom batok sa nasod sa Israel. Ang Israel mao ang espesyal nga nasod nga gipili sa Dios. Gikatag niya sila sa tibuok kalibutan sulod sa taas nga panahon nga duha ka libo ka tuig. Hunaw-naa lamang ninyo kung unsa kataas ang duha ka libo ka tuig. Ang nasod sa Israel nawala sa kalibutan. Ang nasod nga gipili sa Dios nawala. Ang yuta nga gihatag niya kanila nahimong disyerto ug usa ka uga nga yuta. Apan niadtong May 14, 1948 ang Israel mipahayag sa iyang kagawasan human sa hapit duha ka libo ka tuig nahimo na usab kini nga usa ka gawasnong nasod. Pagkahuman sa panahon sa gubat sa Middle East niadtong Hunyo City 1967 sa ikatulong gubat sa Middle East nabawi nila pag-usab ang Jerusalem. Karon, ang mga Hudyo nga gikatag sa tibuok kalibutan namalik na sa yuta sa Israel. Sa pagkakaron, adunay 8 ka milyon nga mga Hudyo nga nagpuyo sa Israel ug adunay 6 ka milyon nga nagpuyo sa United States ug adunay laing 6 ka milyon nga nagkatag sa tibuok kalibutan. Bisan pa niana alang sa mga nasod nga Arabo, ang Israel nga nahimong gawasnon human sa duha ka libo ka tuig sama kini sa usa ka tunok alang kanila. Gusto nila kining papason. Gisulayan nila sila og away sa una, ikaduha ug ikatulong gubat sa Middle East aron naglago ng Israel apan hinuon sa matag higayon sila ang napildi. Busa alang sa mga nasod nga Arabo, ang Israel sama sa usa ka tunok sa ilang kiliran. Gusto nila nga papason kana nga tunok pinaagi sa hingpit nga paglaglag sa Israel gikan sa maong yuta. Daghan ang mga nasod nga misupak sa Israel ug usa nga nangulo niini ang usa nga nangulo niini karon mao ang Iran. Busa sa Ezekiel chapter 38 verse 5, ang Persia gisgutan. Ang Persia mao ang karaang ngalan sa
Persia nga sa ulahi giilisdan og Iran. Ang Iran naningkamot sa paghimo og mga nuclear weapon aron naglagon ang Israel. Gingon nga nakatigom na sila og kapin sa 400 kilograms nga uranium. Ang katuyuan sa paghimo og mga nuclear weapon mao ang pagpapal sa Israel gikan sa mapa. Sa pagkatinuod, dili nila kinahanglan ang daghang nuclear weapon. Ang gidakon lamang sa Israel sama ra sa Negros Island sa Pilipinas. Adunay 8 ka milyon lamang ka mga Hudyo nga nagpuyo sa Israel. Busa sa dihang giatake sa Hamas ang Israel, naglaom sila nga malaglag kini dayon pinaagi sa pagpabuto og libuan ka Qassam rockets sa makadiyot. Apan unsa ang nahitabo? Hinuon na 10,000 ka mga tawo sa Gaza ang namatay. Hapit na unta malaglag ang Israel apan hangtod karon wala kini mahitabo. Nganuman, tungod kay nag-ingon ang Biblia nga sa dihang ang Israel matigom pag-usab ngadto sa iyang yuta human ikatag sa tibuok kalibutan, adunay hinungdan niini. Gibiyaan sa Israel si Kristo pinaagi sa pagsalikoy kaniya apan gipabalik sa Dios ang Israel aron ipakita ang siya mismo kay buhi pa. Sa Ezekiel chapter 36 giingon nga gipabalik sa o gipasiguli sa Dios ang Israel dili tungod kay nasod takos sa kaluoy kundi tungod sa iyang balaang ngalan. Ako wala magbuhat niini tungod kaninyo o balay sa Israel kundi tungod sa balaan akong ngalan nga inyong gipasipad-an sa tiniwala sa mga nasod diin kamo ming-adto. Sa dihang nalaglag ang Israel miingon ang mga tawo, dili ba sila ang nasod nga gipili sa Dios? Ang Israel nawala nga nagpasabot nga ang ilang Dios patay na. Busa sa dihang nalaglag ang Israel sa ulahi gipasig-uli sa Dios ang Israel aron pamatud-an nga siya buhi pa. Ang kamatuoran nga ang Israel mibalik sa ilang yuta human sa 2,000 ka tuig ug nahimong usa na usab ka gamhanang nasod, usa ka butang nga dili gayud mahitabo kun wala ang gahom sa Dios. Apan wala kini masabti sa mga nasod nga misupak sa Israel. Ang pagpakigbatok sa Israel mao ang pagpakigbatok sa Dios. Sa basahon ni Jeremias nagaingon, mao kini ang giingon ni Jehovah nga nagahatag sa adlaw sa paghatag sa kahayag sa adlaw ug sa mga tulumanon sa bulan ug sa mga bituon alang sa paghatag sa kahayag sa kagabhion. Nga nagakutaw sa dagat sa pagkaagi nga ang mga balod niini managdaguok. Si Jehovah sa mga panon mao ang iyang ngalan, kung kini nga mga tulumanon mahamula gikan sa akong atubangan. Nagaingon si Jehovah na naang kaliwatan sa Israel mohunong sa pagkahimong nasod sa akong atubangan sa walay katapusan. Ang pagsulay sa pagwagtang sa Israel mao ang pagpakigbatok mismo sa Dios. Murag dali ra unta malaglag ang Israel sa usa ka higayon apan dili kini mahitabo. Bisan gani ang upat ka Iranian scientist nga nalambigit sa paghimo og nuclear weapons gipatay sa Israel samtang didto pa sila sa Iran. Ang pagpasiguli sa Israel usa ka ebidensya nga ang Dios buhi. Karon, atong pamalandungan ang bahin sa kumbira nga giandam sa Dios alang sa katawhan. Nagaingon ang Proverbs chapter 14 verse 13, bisan diha sa pagkatawa ang kasing-kasing magamasalubon ug ang katapusan sa kalipay mao ang kagul-anan. Anaa ang maong bersikulo, bisan diha sa pagkatawa ang kasing-kasing magamasalubon ug ang katapusan sa kalipay mao ang kagul-anan. Aduna usa panultihon sa Korea, bisan nagkatawa ang usa ka tawo, mahimo siyang nagpas-an og linibok ka utang.
Ang mga kalipay sa tawo daw makapalipay apan kadali ra kini mawala. Human niini mobalik na usab ang mga kabalaka, kasamok ug pag-antos. Bisan diha sa pagkatawa ang kasing-kasing magamasalubon ug ang katapusan sa kalipay mao ang kagul-anan. Walay tinuod ug maluntarong kalipay alang sa katawhan. Dili tungod kay maayo ang ilang pagkaon, nagkanta, nagsaya ug naglingaw-lingaw nawala ng ilang mga kabalaka. Dili ka na mahimo. Daghang tuig na ang milabay adunay gagmayng isla sa Yoso nga gitawag og Odongdo. Adunay himong dalan padulong sa maong isla. Usa ka adlaw human ko didto naglakaw-lakaw nagpauli nako. Nakita ako ang usa ka babayi nga limpyo ang sinina ug nagsul-ob og tradisyonal nga Korean hanbok. Hubog kaayo siya ug nagsamog sa dalan. Adunay pipila ka mga lalaki nga miagi og miingon, "Ma'am, igo na." Unsay problema? Mitubag siya, "Daghan kog kabalaka ug mga problema. Gusto lang nako nga makalimot niini bisan sa makadiyot." "Ma'am, igo na. Unsay problema?" Mingon siya nga sa iyang pagpauli daghan usab siya gatubangon nga mga kabalaka ug kalisdanan. Wala ko mahibaluan sa gyud ang iyang problema apan gusto niyang moinom aron makalimot niini bisan sa mubo lang nga panahon. Mao kanang iyang buot ipasabot. Nagtuo ko nga ang pagkaon, pag-inom, pagsayaw ug tanang kalipayan sa kalibutan nga gipangita sa mga tawo mao lamang ang ilang desperadong paningkamot sa pag-ikyas sa kasakit nga nagpabilin sa ilang mga kasigasing. Ecclesiastes chapter 3 verse 10. Nakita ko ang kasakitan nga gihatag sa Dios sa mga anak nga lalaki sa mga tawo aron sila pagabansayon niini. Ngano man kini? Tungod ba kay dili gusto sa Dios nga ang mga tawo magkinabuhi nga komportable? Siyempre dili. Nagaingon ang Panaghoy chapter 3 verse 33 kay siya dili magasakit nga sa kinabubuton ni magapasubo sa mga anak sa tawo. Nan ngano man nga gihatagan sa Dios ang katawhan ug ingon niini nga mga palasanon? Dito sa tanaman sa Eden, si Adan ug Eva mikaon gikan sa kahoy sa kabalo sa maayo ug dawtan. Bisan pa nga gisugo sila sa Dios nga dili kini buhaton. Nakasala sila pinaagi sa pagsupak sa pulong sa Dios. Human silang gipapahawag gikan sa tanaman, gipahibalo sa Dios nga ang babayi magaanto sa kasakit sa pagpanganak ug sa lalaki mingon siya sa singot sa imong nawong magkakaon ikaw sa tinapay hangtod nga mopauli ka sa yuta. Ang pag-antos o kalisdanan nga nasinati sa katawhan bunga sa ilang pagsupak sa pulong sa Dios. Busa, gibutangan sa Dios ang katawhan og bugat nga palasanon o kakugi sa pagtrabaho. Mao nga walay tinuod nga kalipay o malungtarong kalinaw dinhi sa kalibutan. Isaiah chapter 57 verse 21 nag-ingon, wala na ipakigdait mingon ang Dios alang sa dawtan. Ang tanang makasasala nga bibiya sa Dios walay kalinaw. Sila walay tinuod nga kalinaw. Wala sila tinuod nga kalinaw. Tungod kay wala sila kalinaw, ang mga tawo naningkamot sa nagkalain-laing paagi aron makakaplag og kalipay apan walay kapuslanan niini. Panultihon Proverbs chapter 14 verse 13 bisan diha sa pagkatawa ang kasing-kasing magamasulubon ug ang katapusan sa kalipay mao ang kagulanan. Walay tinuod nga kalipay o kalinaw. Sa John chapter 2 verse 1 to 3 adunay kasal dito sa Kana sa Israel. Giimbitar usab si Jesus. Tingali ang kasal gihimo sa usa sa mga paryente ni Maria, ang inahan ni Jesus apan dili kini mao ang importante. Giimbitar si Jesus sa kasal sa Kana apan adunay problema. Nahugdan sila og bino. Sa Ecclesiastes chapter 10 verse 19 nag-ingon ang kumbira ginahimo alang sa huryaka ug ang bino magalipay sa kinabuhi ug ang salapi magatubag sa tanang mga butang.
Ang pista gihimo alang sa kalipay ug selebrasyon. Sa maong pista, ang bino mao ang usa sa labing nagahatag og kalipay. Ang bino magalipay sa kinabuhi. Sa Gyeongsang Province, matag adunay pista sa kabaryuhan, ang matag panimalay sa baryo magdala og usa ka butang isip amot ngadto sa host nga pamilya. Kabalo ba mo kung unsang ilang gidala? Nakaila ba mo sa Sikhe? Sa Gyeongsang Province, ang mga tawo nagtawag sa Sikhe nga tamis nga ilimnon. Gibutangan kini og humay og flounder og gikaon gamit ang kutsara. Ang matag panimalay mag-andam og usa ka dako nga sudlanan niini ug dadon kini isip ilang amot sa pista. Sa maong pista, kini nga tamis nga ilimnon mao ang labing popular. Nahibalo mo ani dili ba? Nagaingon ang mga tawo, ang pamilya nga naghimo niini mao gayud ang pinakalamig nga ilimnon. Busa dili kini angay mahutdan samtang napadayon pa ang pista. Apan sa kasal sa kana, nagsugod ang selebrasyon nga puno sa kalipay. Apan wala madugay, nahutdan sila og bino. Nahurot ang bino. Nagaingon ang Biblia, ang bino magalipay. Apan kung mahurot na ang bino, mawala usab ang kalipay sa pista. Apan nagpadayon gihapon ang pista. Si Maria ang inahan ni Jesus miingon kaniya nga adunay problema. John chapter 2 verse 3 wala na sila'y bino. Ug miingon usab siya sa mga sulugoon John chapter 2 verse 5 bisan unsang iyang igaingon kaninyo buhaton ninyo. Naibala ni Maria nga maghimo si Jesus og milagro. Karon may unom ka tadyaw nga bato nga gipamutang didto sumala sa batasan sa mga Hudyo sa pagpanghugas nga ang tag sa kanila nagasulod og 2 kun 3 ka metreta. Walay sulod ang tapayan busa mingon sa Jesus sa mga sulugoon John chapter 2 verse 7 pun-an ninyo sa tubig ang mga tadyaw. Gipuno nila kini sa tubig. Unya mingon siya John chapter 2 verse 8 ug siya mingon kanila kuhaan na ninyo ug dad-an ninyo sa punuan sa kasal. Misalok sila ug gidala ang tubig ngadto sa pangulo sa pista apan samtang naglakaw sila ang tubig nahimong bino. Ang tubig sa tanang unom katapayan nahimong bino. Natingala ang mga tawo og miingon John chapter 2 verse 10 ang tanang tawo magadalit pag-una sa mayong bino ug unya kung ang mga dinapit makainom na hangtod matagbaw mao pa idalit sa labing ubos nga bino apan ikaw gitaguan mo ang maayong bino hangtod karon. Tinuod nga ilimnon sa buntag ug ang mga barato na inigkahubog na sa mga bisita. Dili lang kini ordinaryong maayong bino nga gitipigan hangtod karon. Kini mao ang bino nga gihimo ni Jesus. Hunahuna unsa kini kalami. Unsay bot pasabot niini kining kalibutana sama sa usa ka kasal nga pagsaulog nga nahutdan og bino. Sa sinugdan ang mga tawo nagapangitag kalingawan o kalipay sa kalibutan. Apan dili madugay mawala ra usab kini ang bahandi, dungog ug mga tinguha sa unod mawala ra sa paglabay sa panahon. Bisan sa kaminyoon sa sinugdan puno kini sa kalipay. Apan sa ulahi daghan ang makatubang og panaglalis, kalainan sa kinaiya, panag-away, ug bisan panagbulag. Ang uban nagpadayon lamang sa ilang kinabuhi nga walay kalipay, walay malungtarong kalipay. Ang uban nagpadayon lamang sa ilang kinabuhi nga walay kalipay. Sa Isaiah chapter 48 verse 22 walay pakigdait na gaingon si Jehovah alang sa mga dawtan. Sa dihang nahutdan og bino ang pagsaulog sa kasal giandam ni Jesus ang labing maayong bino. Kini nagpakita nga pinaagi sa iyang kamatayon sa krus ug sa iyang pagkabanhaw ug pinaagi sa iyang dugo nga giula alang kanato tubso niya ang atong mga sala ug gihatag niya ang tinuod nga kalipay ug kalinaw sa atong mga kalag. Unsaon man sa katawhan nga tungod sa sala na ilalom sa tunglo, makakaplag og tinuod nga kalinaw ug kalipay dinhi sa kalibutan.
Sa Jesus namatay alang kanato, gipasaylo ang atong mga sala sa makausaw alang sa tanan pinaagi sa iyang bililhong dugo ug gihatagan ta niya og tinuod nga kalinaw ug kalipay. Gihatagan usab niya kita og paglaom sa kinabuhing walay katapusan aron makasulod ta sa langit. Sa Salmo o Awit chapter 4 verse 7, nagbutang ikaw og kalipay sa akong kasing-kasing, labaw pa kay sa ilang hingbatunan sa panahon nga midaghan ang ilang trigo ug ang ilang duga sa paras. Ang mga naluwas adunay kalipay sa ilang mga kasing-kasing. Ang kalipay nga gihatag sa Ginoo labaw pa sa tanang kadagaya dinhi sa kalibutan nga gikinahanglan sa atong unod. Labaw pa bisan sa labing maayong bino nga gipangandoy sa mga tawo. Aduna usab kalipay sa mga naluwas. Sa John chapter 14 verse 27 miingon si Jesus, ako nagabilin kaninyo sa paghigdait ug ang akong paghigdait gihatag ko kaninyo dili sama sa paghatag sa kalibutan ang akong paghatag kaninyo. Mingon ang Ginoo nga iyang ibilin kanato ang kalinaw. Dili kini sama sa bisan unsang gihatag sa kalibutan. Ang kalinaw sa kalibutan dali ra mawala. Apan ang kalinaw nga gihatag sa Ginoo magpabilin hangtod sa kahangturan. Sama sa giingon sa himno, it is well with my soul, it is well with my soul, with my soul. Kini nga kalinaw sa dihang madawat nato sa atong mga kasing-kasing, makatabang ka nato sa pagagwanta bisan sa panahon sa kasubo. Ang kalinaw ni Kristo mao ang atong kasiguruhan sa gingharian sa langit. Ug usab sa John chapter 15 verse 11, ako nagapamulong kaninyo niining mga butanga aron ang akong kalipay mopabilin kaninyo ug ang inyong kalipay mahingpit. Adto ta sa Habakkuk chapter 3 verse 17 to 18. Atong basahon sa dungan. Habakkuk chapter 3 verse 17 to 18. Habakkuk chapter 3 verse 17 to 18. Atong basahon sa dungan. Atong basahon sa dungan. Kay bisan ang kahoyng higera dili molambo ni may mga bunga diha sa mga balagon, ang buhat sa olivo makawang ug ang kaumahan dili mohatag sa makaon, ang mga karnero pagalaglagon gikan sa mga turil ug dito walay mga panon sa baka sulod sa mga kamalig. Bisan pa niana, magamaya ako diha kang Jehova, magamalipayon ako sa Dios sa akong kaluwasan. Kining tawhana tinuod gayud nga walay bisan unsa, kay bisan ang kahoyng higera dili molambo ni may mga bunga diha sa mga balagon. Ang punuan sa ubas kay walay bisan unsa, ang buhat sa olivo makawang ug ang kaumahan dili mohatag sa makaon, ang mga karnero pagalaglagon gikan sa mga turil ug dito walay mga panon sa baka sulod sa mga kamalig. Walay bisan unsa. Apan bisan pa ni ana magamaya ako diha kang Jehova, magamalipayon ako sa Dios sa akong kaluwasan. Walay bisan unsa. Apan magamalipayon ako sa Dios sa akong kaluwasan. Alang sa mga nakakapla og kalipay sa mabutang niining kalibutana, kana nga kalipay mawala lamang human sa mubo nga panahon. Apan ang mga naluwas bisan pa wala sila bisan unsa ni kini o kadto tungod sa kalipay sa ilang kalag ug sa kalipay nga gihatag sa Ginoo, nagaingon sila, magamalipayon ako sa Dios sa akong kaluwasan. Walay bisan kinsa nga makaagaw ni ana nga kalipay. Nagakalipay sila bisan sa kalisdanan ug nagakalipay gihapon bisan kun pasagdan o biyaan sila sa mga tawo. Bisan pa kung magkasakit sila, ang ilang kalipay dili mawala o kung sila mamatay makauban nila ang Dios nga labi pang maayo. Kinsa man ang makakuha ni ana nga kalipay, kanang ang kalipay usa ka mailhan nga sila moadto sa gingharian sa Dios. Sa Lucas chapter 17 miingon si Jesus, dili mo anhi ang gingharian sa Dios pinaagi sa mga pagpaminaw ug dili usab sila magiingon ani adinhi kon atoa didto kay ania karon ang gingharian sa Dios anaa kaninyo. Ang gingharian sa langit anaa sa kasing-kasing sa tawo. Kung ang usa ka tawo maluwas, ang gingharian sa langit matukod sa sulod sa iyang kasing-kasing. Kining gingharian ang dili makita nga gingharian sa langit gitukod sa sulod sa kasing-kasing. Ang gingharian sa langit nga kaniadto daw layo kaayo,
gitukod na sulod sa akong kasing-kasing ug nakaduol kini kanako matag adlaw. Ang gingharian sa Dios nga kaniadto daw layo kaayo gitukod na sulod kanako. Kung ang gingharian sa langit matukod niining kasing-kasing, ang walay katapusang gingharian nagkaduol ug nagkaduol matag adlaw, dili ba? Mao kana ang iyang saad kanato nga ihatag niya ang kalipay nga nagagikan sa pagkatukod sa iyang gingharian sulod sa atong mga kasing-kasing. Busa ang pag-apil sa kumbira nga giandam ni Jesus ang pagdawat sa kapasayloan sa mga sala pinaagi kang Hesukristo, ang pagkaluwas pinaagi sa iyang madagayaong grasya ug ang pagbaton sa pakigdait ug kalipay diha sa imong kasing-kasing usa ka timailhan nga mosulod ka sa walay katapusang gingharian sa langit. Ang gingharian sa langit natukod na sa imong kasing-kasing. Busa kining kumbira nagdala ngadto sa gingharian sa langit. Dili kini matapos human lamang sa pipila ka mga oras. Karon, atong ablihan sa makadiyot ang Job chapter 33 verse 29 sa wala pa ang awit. Job chapter 33 verse 29 to 30. Job chapter 33 verse 29 to verse 30. Ani karon kining tanan nga mga butang nga pagabuhaton sa Dios sa makaduha o sa makatulo sa usa ka tawo aron sa pagpahauli sa iyang kalagikan sa gahong aron siya kadanagan sa kahayag sa mga buhi. Gibuhat sa Dios kining tanan. Nagpasabot kini nga ang Dios nagpadala sa iyang imbitasyon sa makadaghan nga nagaingon, ari kamo, kay andam na ang tanan, busa apil kamo sa kumbira sa kasal. Sa dihang atong ipaambit ang ebanghelyo sa mga tawo karon, kasagaran sa una, dili sila gusto nga moanhi. Busy kay ko ngano man nga moadto pa ko, kaluwasan, wa ko'y interes na yana. Apan padayon gihapon nato silang giistoryahan balik-balik. Mao kana ang gugma sa Dios. Ang Dios mapailubon. Dili dayon siya mohunong tungod lang kay adunay mibalibad ka usa o kaduha, padayon niyang ipadalang iyang imbitasyon sa makadaghan. Atong tanawon ang Jeremias chapter 25 verse 4 sa makadiyot. Jeremias chapter 25 verse 4. Og si Jehovah nagpadala kaninyo sa tanang mga alagad, ang mga manalagna, mga mingbangon pagsayo og nagpadala kanila, apan kamo wala man nagpatalinghog ni managpakiling kamo sa inyong mga igdulungog sa pagpamati. Nagpadayon na ang Ginoo sa pagpadala kaninyo sa tanan niyang mga alagad nga mga propeta. Kana nga mga alagad mao ang mga propeta, mga sulugoon sa Dios. Gipadala sila sa Dios uban sa dakong pagkamatinud-anon, apan wala sila paminawa. Wala gani nila gipatilinghugan ang ilang mga dalunggan aron maminaw. Gipadala sila sa Dios sa makadaghan. Apan ang katawhan sa Israel nagpadayon sa likway kanila. Ang katawhan na ba sa Israel? Bisan gani karon ang ebanghelyo nga unang gihatag sa Dios ngadto sa mga Hudyo gikuha gikan kanila ug gisangyaw ngadto sa mga Hintil ngadto sa tibuok kalibutan. Gitawag ta sa Dios sa pagduol ug pagpaminaw sa iyang pulong aron makabaton kita sa walay katapusang tinuod nga kalipay ug kalinaw. Ug aron adunay paglaom nga maluwas ang atong mga kalag, makadawat kita sa kinabuhing dayon ug makasulod sa gingharian sa langit. Apan ang mga tawo busy kaayo sa ilang kinabuhi dinhi sa kalibutan mao nga wala sila'y panahon nga magunaw-na kabahin sa langit ug sa impyerno. Ang Yawa nagingon, "Hoy, ayaw kabalakan ni ana, ang kinabuhi dinhi sa kalibutan paigo na ang kabisi. Asa pa man ka makakita og panahon sa pagunaw-na singon ni ana mga butanga." Sama sa giingon sa 1 John chapter 2 verse 15, dili ninyo higugmaon ang kalibutan, di ang mabutang ana sa kalibutan. Ug sa John chapter 2 verse 16, unang Juan chapter 2 verse 16, kay ang tanan nga ana sa kalibutan, ang mga kailibgon sa unod ug ang kailibgon sa mga mata ug ang pagpasigarbo sa kinabuhi, dili iya samahan kun dili iya sa
iya sa kalibutan. Kini susama sa bunga sa kahoy sa kabalo sa maayog sa dautan nga gihisgutan sa Genesis chapter 3 verse 6. Nga nakita nga maayo kanon makapahimutan awon o gitinguha aron mahimong maalamon. Apan ang kalibutan na nagaagyo pa na nagabuhat sa kabubuton sa Dios magapadayon sa walay katapusan. Unsa man ang katumanan sa tinuod nga kalipay, pakigdait o kalipay sa kinabuhi? Unsa man kini? Syempre kini ang langit. Kaniadto sa Pyongyang, North Korea adunay usa ka pastor, usa ka sundalong Hapon ang nagsakay sa iyang kabayo ug nagpadayon sa paglakaw. Sa dihang miabot siya sa usa ka eskina kalit lang nga misinggit, Jesus, langit! Nakurot ang kabayo, milukso ug nahulog ang sundalo. Nabuang na ba kining tigulanga? Unsa iyang gipangsulti? Pasaylo ako, kusog man gani nga mobusina ang sakyanan apan wala ka masuko sa sakyanan. Nganong sa ako man hinuon ka na suko? Mitubag ang sundalo. Kung dili mobusina ang sakyanan adunay mga tawo nga maangol. Mitubag ang pastor, kung dili usab kumusangyaw ang mga tawo mga sa impyerno. Mutuota kang Jesus o mga tuta sa langit, dili ba? Hoy tiguang asa man ang langita. Ano gayud kung adunay branch kinahanglan adunay headquarters. Tungod kay ana sa akong kasing-kasing ang branch sa langit, aduna usab ang walay katapusang langit. Patyon ti ka. Mitubag ang pastor, mas maayo pa gani kung patyon mo ako. Kay diretso na ako sa langit. Unsa man nimo ang ingunanang tawhana kadto mao si Choi Bong-suk. Ang iyang bansag mao ang Choi Makagagahom. Tinuod kini nga panghitabo. Dili kini hinimo nga istorya nadungog ko ni mismo. Alang sa usa ka tawo kansang kasing-kasing ana ana sa langit, kung ang iyang kasing-kasing ana sa langit, mahadlok ba siya sa kamatayon? Kung siya mamatay, diretso na siya sa langit. Aniya karon kining tanan nga mabutang nga pagabuhaton sa Dios sa makaduha o sa makatulo sa usa ka tawo aron sa pagpahauli sa iyang kalagikan sa gahong aron siya kadan-agan sa kahayag sa mga buhi. Balik-balik nga gipadala sa Dios ang iyang mga sinugo aron luwason ang mga tawo. Apan kung isilikway nimo ang imbitasyon sa Dios ngadto sa kumbira sa kasal, moatubang ka sa iyang paghukom. Ang atong kaluwasan mao ang nagdala og kalipay sa Dios. Sa Jesus mao ang pangulo sa maong kumbira. Kung sa dihang naluwas kita, kita nahimong mga pangunang dinapit sa maong kumbira. Nahimo kita ang pangasaw-unon. Mahimo ba nga adunay kasal kung ang pamanhunon lamang ang anaa? Kinahanglan usab adunay pangasaw-unon. Mao kanang gipasabot sa Apocalypse chapter 19 verse 7 to 8, managlipay kita og managhugyaw og ihatag ta kaniya ang himaya kay ang kasal sa kordero nagaabot na ang iyang asawa nagaandam na sa iyang kaugalingon ug gitugot kaniya ang pagpabisti sa lino nga manipis, masina ug mahinlo kay ang lino nga manipis mao ang buhat nga matarong sa mga balaan. Kini dili ordinaryo nga kumbira. Atong tanawon ang Isaiah chapter 25. Atong tanawon sa verse 6. Verse 6 to 8. Isaiah chapter 25 verse 6 to 8. Atong basahon kini. Atong basahon kini. Ug niining bukira si Jehovah sa mga panon magahimo alang sa tanang mga katawhan ug usa ka kumbira sa matambok nga mga butang, usa ka kumbira sa mga bino nga pinalugdang, sa mga butang nga matambok nga puno sa utok, sa mga bino nga pinalugdang nga maayong pagkaitos. Ug iyang pagagun-ubon niining bukira ang takuban nga nagatabon sa tanan nga mga katawhan ug ang pando nga nagabuklat ibabaw sa tanan nga mga nasod. Gilamoy niya ang kamatayon hangtod sa walay katapusan ug ang Ginoo nga si Jehovah mopahid sa mga luha gikan sa tanang mga nawong ug ang kaulaw sa iyang katawhan pagkakuhaon niya gikan sa kalayo sa tibok nga yuta kay si Jehovah maoy nagsulti niini. Kay si Jehovah maoy nagsulti niini.
Dinhi usab ang Dios nag-andam og usa ka kumbira alang sa tanan nga mga tawo. Ang kumbira sa Mateo chapter 22 mao ang kumbira nga giandam alang sa lungsod sa Israel. Ang mga Israelita ang una nga gidapit alang sa kumbira sa Dios. Apan napakya sila sa pagdawat sa imbitasyon. Dinhi bisan pa miingon si Jehovah sa mga panon magahimo alang sa tanang mga katawhan ug usa ka kumbira sa mga bino nga pinalugdang. Kini nagpasabot sa grasya sa Dios ug ang kalipay sa kalag nga giandam sa Dios kaniadto. Giingon usab dinhi ug iyang pagagun-obo niining bukira ang takuban nga nagatabon sa tanan nga mga katawhan ug ang pandong nga nagbuklad ibabaw sa tanan nga mga nasod. Ang takuban ug ang pandong nagrepresentar sa mga tawo nga walay kahibalo sa Dios. Kuhaon sa Dios kana nga tabon ug giingon dinhi gilamoy niya ang kamatayon hangtod sa walay katapusan. Si Jesus namatay sa krus ingon sa usa ka sakripisyo alang sa sala sa mga katawhan. Ug pinaagi sa iyang pagkabanhaw, gilaglag niya ang kamatayon sa kahangturan. Mao nga sa unang Korinto chapter 15 giingon o kamatayon hain ang imong udyong o kamatayon hain ang imong pagdaog. Ug sa verse 57, apan salamat sa Dios nga nagahatag kanato sa pagdaog pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Ang tawong naluwas na kay mahadlok pa ba sa kamatayon? Dili. Ang kamatayon ba makahadlok alang sa usa ka luwas nga magtotoo? Mao ba kana? Dili. Kung sa imong hunahuna nahadlok ka sa kamatayon, palihog ari kanako og magstoryahanay ta. Ang tawong naluwas na mahadlok pa ba nga mamatay? Ang mga tawo sa kalibutan adunay kahadlok sa kamatayon. Mao nga gingon nila, mamatay ko sa katugnaw, mamatay ko sa kagutom, mamatay ko sa sobra sa kabusog, mamatay ko sa kalipay, ug sila na nga matay. Sa dihang ang usa ka naluwas, mamatay ang tanang pag-antos dinhi sa kalibutan matapos. Ang pagsulay sa karon nga panahon matapos ug siya mosulod sa walay katapusan nga kapahulayan ug walay katapusan nga kalipay. Kung mao kana ang kamatayon kay usa ka kahibulongan nga butang alang sa mga anak sa Dios. Kaniadto ang USS Pueblo usa ka naval intelligence ship nadakpan sa silangan kadagatan ug gidala sa North Korea. Ang mga kawani gipasanginlan sa pag-espiya ug ang barko gidakop. Ang barko naapod sa North Korea hangtod karon. Kini nga mga Amerikano gidakop sa makadiyot ug gibuhian sa ulahi. Usa sa mga nadakpan nga mga sundalo naghatag og pagpamatuod sa ulahi. Samtang siya giimbestigahan, gisultian siya sa usa ka North Korean officer. Mamatay ka unyang alas 10 sa gabii. Ang sundalo may balik sa bilangguan ug giingnan ng iyang mga kaubang sundalo makita na nako ang Ginoo unyang 10:05. Unsa iyang gipasabot? Gipasabot niya nga sa pagkamatay niya sa alas 10 sa gabii pagkahuman sa 5 minutos makauban na niya ang Dios. Human niya kini isulti, mihigda siya sa higdaanan ug natulog og maayo. Anaa siya'y pakigdait. Anaa siya'y pakigdait. Wala siya mahadlok kini nga tawhana tinuod nga Kristohanon nga natawo pag-usab. Siya usa ka tawo nga tinuod nga gipakatawo pag-usab nga Kristohanon. Sa mga basahon sa buhat sa dihang gipapatay ni Haring Herodes sa Santiago, nalipay ang mga Hudyo. Busa iyang gidakop usab si Pedro o gibilanggo nga nagtinguhang apatyon siya sa sunod nga adlaw. Nahibala ni Pedro nga siya mamatay sa sunod nga adlaw. Apan nakatulog siya nga maayo ni anang gabi una. Usa ka anghel ang nagpukaw kaniya sa dihang wala siya molihok
Gihapak siya sa anghel sa kilid ug miingon, "Bumangon ka sa madali." Sa pagbuka ni Pedro sa iyang mga mata, nangatangtang ang mga kadena. Abi ni Pedro nagdamgo siya, apan ang ganghaan sa bilangguan na abli sa iyang kaugalingon ug migawas si Pedro. Unya gibiyaan siya sa anghel ni adtong panahon na lamang naamguhan ni Pedro, karon sigurado na ako nga ang Ginoo nagpadala sa iyang anghel ug nagluwas nako gikan niadtong dapita. Nahibala ni Pedro nga mamatay siya sa pagkasunod adlaw. Giyon sa niya pagkatulog ug maayo. Kung nahibala nimo nga patyon ka sa sunod nga adlaw makatulog ka ba sa gabii? Bisan pa si Pedro natulog nga malinawon. Ingon usab nahibalaan sa Amerikano nga marinero nga mamatay siya bisan pa siya natulog og malinawon ngano tungod kay nahibalaan niya nga sa kadiyot nga panahon makita niya ang Ginoo. Hunahuna kini ngano nga kinahanglan kita mahadlok sa kamatayon. Kung ang usa ka tawo nahadlok sa kamatayon, siya mahimong mahadlokon. Apan ang tawo nga wala mahadlok sa kamatayon, walay kahadlok. Wala siya'y kahadlukan. Tinuod kay ang tawo nahadlok sa kamatayon, mahimo siyang mahadlokon. Karon atong tanawon ang Isaias chapter 55. Isaiah chapter 55 gikan verse 1 to 3. Ho ang tagsa-tagsa nga ginauhaw umari kamo sa mga tubig ug siya nga walay salapi umari kamo pumalit og kumaon, oo umari kamo palit og bino ug gatas sa walay salapi ug sa walay bili. Ngano man nga magagasto kamo sa salapi alang ni ana nga dili tinapay ug sa inyong pinangitaan alang ni atong dili makabusog. Patalinghog kamo pag-ayo kanako ug kan-an ninyo kana nga maayo ug tuguti nga ang inyong kalag magakalipay sa iyang kaugalingon nga katambok. Ikiling ang imong igdulungog ug gumari kanako patalinghog ang imong kalag mabuhi ug ako magabuhat og usa ka walay katapusang tugon uban kaninyo bisan pa ang matinumanon nga mga kaluoy ni David. Dinhi giingon, ho ang tagsa-tagsa nga ginauhaw umari kamo sa mga tubig. Kini espesyal nga pagdapit sa Dios ug siya nga walay salapi umari kamo pumalit og kumaon, oo umari kamo palit og bino ug gatas sa walay salapi ug sa walay bili. Kini mao ang sahod sa Dios nga ihatag ang iyang grasya, kinabuhi nga walay katapusan ug mahimayaong paglaom sa walay katapusan. Ug unya, miingon ikiling ang imong igdulungog ug gumari kanako patalinghog ug ang imong kalag mabuhi. Gipalapad sa Dios ang iyang espesyal nga imbitasyon aron maluwas ang atong mga kalag. Sa Mateo chapter 11 verse 28, umari kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan o papahulayon ko kamo. Ang mga tawo dinhi sa kalibutan naghago ug nagantos sa ilang tibok kinabuhi. Ug sila nga nagtuo kang Hesus kanunay nga nagantos labaw pa. Tungod kay gawas sa duga nga palasanon nga gidala sa mga dili magtotoo, gidala usab nila ang palasanon sa sala ug ang palasanon sa balaod. Busang Ginoo nag-ingon, umari kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan ug papahulayon ko kamo. Kini mao ang iyang saad nga ihatag ang tinuod nga kapahulayan ug kalinaw sa atong mga kasing-kasing. Maong giingon sa Ebanghelyo ni Juan, John chapter 7 verse 37 to 39, karon sa katapusang adlaw ang labing dakong adlaw sa fiesta mitindog si Jesus ug misinggit nga nagaingon kung adunay tawo nga giuhaw umari kanako ug uminom, ang motuo kanako sumala sa giingon sa kasulatan gikan sa sulod niya moagay ang masapa sa tubig nga buhi. Apan kini iyang giingon bahin sa espiritu nga pagadawaton sa mga mingtuo kaniya. Kung adunay tawo nga giuhaw umari kanako ug uminom, sila nga kadtong mga kalagi-uhaw, sila nga wala pa naluwas kay kanunay giuhaw sa mga sa usa ka butang. Mingon si Jesus, umari kanako og uminom. Kung moinom ka sa tubig nga buhi,
dili na gayud pagauhawon pa. Sa John chapter 4 mingon si Jesus verse 14, apan bisan kinsa nga moinom sa tubig nga akong igahatag kaniya dili na gayud pagauhawon siya, apan ang tubig nga akong igahatag kaniya mahimo diha kaniya nga tuboran sa tubig nga magatubod ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kini nagtumong sa tinuod nga kalipay nga gihatag sa Dios sa kasing-kasing. Roma 14:17 kay ang gingharian sa Dios dili pagkaon o pag-inom kun dili pagkamatarong o pakigdait o kalipay diha sa Espiritu Santo. Ang gingharian sa Dios kay dili tungod sa pagpangita o kalipay sa pagkaon o pag-inom, kundi may tungod kini sa pagkamatarong nga mapatuman, kalinaw nga mapaligon o kalipay nga mapaikabo nga pinaagi sa balang espiritu. Nagpasabot kini nga ang gingharian sa Dios natukod sa kasing-kasing. Ang gingharian sa Dios kay una nga matukod sa atong mga kasing-kasing sa dili pa kita mosulod sa walay katapusang gingharian sa langit. Nagaingon ang ubang tawo, miserable kaayong akong kinabuhi, gusto nako nga mamatay ug moadto dayon sa langit. Apan kung ang kasing-kasing sa usa ka tawo sama sa impyerno, sama niya pagsulod sa langit. Mga igsuon, ang tinuod nga kalipay ug kalinaw kay kinahanglan mahitabo sa atong mga kasing-kasing. Atong basahon sa panultihon o kawikaan, chapter 15 verse 15. Ang Proverbs sunod sa awit, ang tanang maadlaw sa mga sinakit nga kadaot man, apan kadtong adunay malipayong kasing-kasing may kumbira sa kanunay. Ang tanang maadlaw sa mga sinakit mga kadaot man, kanunay silang murag gibatig kabugat ug murag pirming magantos. Apan kadtong adunay malipayong kasing-kasing, sila ang mga luwas nga tawo. Adunay kumbira sa kanunay, adunay kumbira kanunay sa ilang mga kasing-kasing. Tungod kay gidapit sila sa kumbira sa Dios, busa kanunay silang malipayon uban ang Dios. Oo, kini kahibulungan. Busa kumbira sa Dios kung adunay datong tawo nga moimbitar kanato mohatag siya og higayon nga magpuyo sa maayong nasod kung asa nagkinabuhi ug maayo ang mga tawo. Ug kung ihatag niya ang tanang kinahanglan dayon moadto ba sila sa iyang kumbira o dili? Siguro gusto nimong moadto dito, sakto ba? Tungod kay pwede kang makapuyo sa maayong nasod hangtod sa hangtod ug makuha nila ang tanan nga kinahanglan nila. Apan walay sama niini nga kahigayonan. Apan dili kini makitandi sa kumbira sa Dios. Kung gidapit kita sa Dios sa iyang kumbira, dito kay walay pag-antos, sakit, kasubo ug paghago. Ang ana lamang dito kay ang pakigdait ug kalipay sa Dios, dadon niya kita dito. Ug hatagan taniya og tinuod nga kalipay ug pakigdait. Dili kini mahimo sa mga datong tawo para kanato. Ang Dios lamang ang makahimo niini para sa mga tawong gidapit sa iyang kumbira. Pinaka-importante kini nga kumbira. Tungod kay maluwas ang atong espiritu ug makadawat kita sa tinuod nga kalipay ug pakigdait. Magkaaduna kita ipanulundon sa gingharian sa Dios. Unsa kini ka kahibulungan? Isaías chapter 35 verse 10 ug ang kasubo ug ang paghukaw mga hanaw. Kahibulungan kini nga mga pulong ug ang kasubo ug ang panghukaw mga hanaw. Pahiran sa Dios ang mga luha sa atong mga mata. Sa Revelation chapter 21 sa dihang mosulod na ta sa bagong langit ug bagong yuta, Revelation o Apocalypse chapter 21 verse 4 og pagapahiran sa Dios ang tanang luha sa ilang mga mata. Mingon ang Biblia nga hatagan kita sa Dios og tinuod nga kalipay. Sa dapit kung asa adunay kasubo ug kamatayon adunay paghilak usab. Apan hatagan kita sa Ginoo og kinabuhing walay katapusan ug paglaom. Pahiran niya ang mga luha sa atong mga mata. Usahay, adunay higayon nga naghila kita dinhi sa kalibutan. Apan sa dihang mosulod na kita sa langit, pagapahiran niya ang atong luha hangtod sa hangtod. Iyang pagapahiran ang atong luha hangtod sa hangtod. Wala nay luha. Tungod kay didto wala nay kamatayon. Adunay kumbira sa Dios. Wala nay luha tungod kay didto wala nay kamatayon. Adunay kumbira sa Dios.
iyang pagapahiran ang luha sa ilang mga mata. Ang Biblia nagingon nga hatagan ta sa Dios og tinuod nga kalipay. Ang Ginoo magahatag kanato kinabuhing walay katapusan o paglaom. Karon atong ablihan sa Mateo chapter 22 verse 3 to 6. Mateo chapter 22 verse 3 to 6, ug gipaadto niya ang iyang mga ulipon aron panawgon nila ang mga dinapit sa kasal ug nagdumili sila sa pag-adto. Gipaadtoan na usab niya sa laing mga ulipon nga nagaingon, ania karon naandam ko na ang pagkaon, ang ako mga nati ug mga hayop nga mga gipatambok na nga ihaw ug ang tanan nahikay na gayud umari kamo sa kasal. Apan wala sila magtagad niini ug nanlakat sila, ang usa sa iyang kaugalingong uma, ang usa sa iyang patigayon ug ang uban na nagdakop sa iyang maulipon ug kini gipasipalahan nila og gipamatay. Oo, kita ang mga tawong mitambong sa kumbira sa Dios. Padayon gihapon karon ang iyang kumbira. Ang tanang maadlaw sa mga sinakit nga mga kadaot man apan kadtong adunay malipayong kasing-kasing may kumbira sa kanunay. Paghuman niini kinahanglan natong ihatag ang imbitasyon sa mga tawong wala pa nahibalo sa grasya sa Dios. Palihog adto ka sa kumbira sa Dios. Ang tanang mga butang kay andam na. Ipasaylo na sa Dios ang atong sala o giluwas ang atong espiritu. Gihatagan ta niya og paglaom nga makasulod sa langit. Samtang nagkinabuhi kita diri sa kalibutan kauban nato ang Dios, unsa kini ka maayo? Apan ang mga tawo wala maminaw niini. Ang pulong kay wala misulod kanila. Wala sila naminaw, dili ko moadto. Anong sige man kag pamugos. Dali na og moadto ta. Kung padayon ta magampo nga walay hunong, ang kalag kay makabalik. Kung ang usa ka kalag kay maluwas, dakong kalipay kini. Atong tan-awon sa Lucas chapter 14 sa verse 16. Lucas chapter 14 verse 16. Apan siya mingon kaniya may usa ka tawo nga nagabuhat og usa ka dakong panihapon ug nagdapit siya og daghang mga tawo ug gisugo niyang iyang ulipon sa takna sa tig panihapon sa pag-ingon kanila nga mga gidapit. Umari kamo kay ang tanang mabutang naandam na og silang tanan sa tingob misugod sa pagpamalibad. Ang nauna mingon kaniya nakapalit ako og usa ka lunang yuta ug kinahanglan moadto ako sa pagtan-aw. Nagapangaliw po ako nga imo akong balibaran ug ang usa mingon nakapalit ako og 5 ka pares nga mga baka ug moadto ako sa pagsulay kanila gipangaliw po ko kanimo nga imo akong pabalibaron. Ug ang usa mingon ang asawa ako ug busa dili ako makaadto ug ang ulipon mipauli ug misigulyan siyang agalo niining mabutanga. Unya ang pangulo sa panimalay sanglid na suko mingon siyang ulipon, lumakaw ka gilayon sa mga kadalanan ug mga agianan sa lungsod ug dadaangan niya makabus ug ang mga bakol ug ang mga buta ug ang mga piang ug ang ulipon miingon Ginoo ang tanan nga imong gisugo natuman og bisan pa aduna gihapon ing dapit ug ang agalon miingon umadto ka sa kadalanan ug sa mga siniklatan ug pagapiliton mo sila sa pagpasulod aron mapuno ang akong balay kay nagaingon ako kaninyo nga walay bisan kinsa niadto mga tawo nga gidapit makatilaw sa akong panihapon. Oo, adunay samang pulong dinhi apan adunay gamay nga lahi nga pagpasabot sa dihang gidapit sila ug silang tanan sa tingob misugod sa pagpamalibad. Ang nahauna mingon kaniya nakapalit ako og usa ka lunang yuta ug kinahanglan moadto ako sa pagtan-aw. Nagapangaliw po ako nga imo akong pabalibaron ug sa ang usa mingon nakapalit ako og 5 ka pares ka mga baka moadto ko sa pagsulay kanila gipangaliw po ko kanimo nga imo akong pabalibaron. Dato siya tungod aduna siya 5 ka pares nga mga baka. Nipalit siya og pulo ka mga baka, dako usab ang iyang yuta. Ang aduna lamang kanila kay mga butang sa kalibutan. Adunay nag-ingon nga asawa ako ug busa dili ako makaadto. Silang tanan kay wala na minaw busa mingon ang Ginoo sa Mateo. Mateo chapter 22 verse 9, busa pangadto kamo sa mga kinasang-an sa mga dalan ug ang tanan nga hingkit-an ninyo dapitan ninyo sa kumbira sa kasal. Mateo chapter 22 verse 10, ug sa nanagpanlakaw kadtong mga ulipon sa mga dalan ilang gitigom ang tanang mga hingsugatan nila ang mga dautan ug mga maayo. Kung
Kung mangadto ta sa kinasang-an sa dalan adunay nagkalain-laing klase sa tawo, dili ba? Adunay maayong tawo, dutang tawo, dato, kabus ug uban pa. Ug sa nagpanlakaw kadto mga ulipon sa mga dalan, ilang gitigom ang tanang mga hingsugatan nila. Tibuok kalibutan kini. Karon gikuha sa Dios ang panalangin nga gihatag sa Israel ug karon kay gihatag sa mga Hentil aron mapaambit ang ebanghelyo sa mga Hentil sa kalibutan karon. Maong ang ebanghelyo karon miabot na kanato. Lumakaw ka gilayon sa mga kadalanan ug mga agianan sa lungsod ug dadangan hiya makabos ug ang mga bakol ug ang mga buta ug ang mga piang. Ginoo ang tanan nga imong gisugo na tuman ug bisan pa aduna gihapon ing dapit. Umadto ka sa kadalanan ug mga siniklatan ug pagapiliton mo sila sa pagpasulod aron mapuno ang akong balay. Pagapiliton mo sila kung sila dili maminaw pugso sila nga mooban. Mao ba kini nga atong pagabuhaton sa nagpadulong nga summer retreat? Karon nga naluwas na kita gidapit sila sa Dios pinaagi nato. Sa una gibuhat niya kini pinaagi sa mga propeta. Apan wala na karon ang mga propeta maong kita ang kinahanglan mulihok isip mga tigpahibalo sa ebanghelyo. Kung motambong sila sa summer retreat, maluwas sila. Sama sa gingon sa Isaías chapter 55 verse 3, ikiling ang imong igdulungog ug gumari ka nako, patalinghog ug ang imong kalag mabuhi. Atong tan-awon sa Mateo chapter 22 verse 9 to 10. Busa pa ngadto kamo sa mga kinasang-an sa mga dalan ug ang tanan nga hingkitan ninyo dapitan ninyo sila sa kumbira sa kasal ug sa nagpanlakaw kadto mga ulipon sa mga dalan ilang gitigom ang tanang mga hingsugatan nila, mga rawtan ug mga maayo ug ang mga kan-anan sa kasal na puno sa mga dinapit. Sa verse 11, gipasiugda dinhi nga ang hari nakakita usa ka bisita nga wala magsulog sa angay nga bisti alang sa kasal, bisan pa man og iyang giimbitar ang tanan gikan sa mga dalan. Giwalagway sa sambingay nga ang maong tawo wala na ikatubag sa dihang gipangutana siya ug sa katapusan gipagawas siya. Gipasiugda usab nga daghan ang gitawag apan diutay ra ang gipili. Bago pa lang miabot ang nagkalain-laing klase sa mga tawo sa kumbira sa kasal. Ang tanan nilang nasugatan maayo man o dautan ilang gidala. Busa na puno ang kumbira sa mga bisita. Unya misulod ang hari aron tan-awon ang mga bisita. Sigurado nga nalipay pag-ayo ang iyang kasing-kasing. Migawas ang mga ulipon ngadto sa mga sangandaan o gidala ang tanang ilang nasugatan busa na puno ang kumbira og dako kayong iyang kalipay. Apan sa dihang iyang namatikdan ang usa ka tawo, nakita niya nga wala kini magsulob og bisting pangkasal. Kumutambong sa kumbira sa hari o sa ka espesyal nga selebrasyon, kinahanglan magsulob og bisting nga pangkasal. Ang sinina nagpakita usab sa kahimtang o posisyon sa usa ka tawo, dili ba? Pananglitan adunay usa ka tawo nga nagsul-ob og elegante ug mahalon nga bisti. Samtang adunay usa ka kabus nga mosulod, mahimo ba siyang molingkod ug mukaon uban sa ubang mga bisti? Dili mahimo. Apan bisan pa man og kabus siya, kung nagsulob siya og bisting pangkasal, wala na siya'y kalainan sa ubang mga bisita. Sa kumbira sa hari, gianlam bisan ang mga bisti pangkasal alang sa mga bisita. Sa dihang mosulod ang mga tawo sa kumbira, ginasultian sila hubuan ninyo ang inyong mga sinina ug isulob kini. Ang mga kabus ubos ug kahimtang may malipayong mohubo sa ilang daang sinina ug mosulob sa giandam alang kanila. Sa diha ang tanan nagsulob na sa parehas nga bisti, dili na nimo mailhan kung kinsa ang kabus ug kinsa ang adunahan. Makalipay na silang mag-uban sa kumbira isip usa ka pamilya. Unsa nga klase nga bisti kini? Nagaingon ang Isaías chapter 61 verse 10, kay ako gibistihan niya sa mga bisti sa kalawasan, ako gisuluban niya sa kupos sa pagkamatarong. Kini mao ang bisti sa kalawasan ug ang kupos sa pagkamatarong. Sa dihang isulob sa Dios ang kupos sa pagkamatarong ug kaluwasan ngadto sa mga nagatuo nga ilang sala napasaylo pinaagi sa dugo ni Kristo, ang tanan nakadawat sa samang kahimtang. Apan adunay usa ka tawo nga wala magsulob sa bisti nga pangkasal. Busa, nangutana ang hari, higala, nganong misulod ka dinhi nga wala ikaw ing bisti nga alang sa kasal? Apan wala siya ikatubag. Nakabalo ba mo kung anong wala siya masulti?
Sa pagsulod niya gisultihan siya nga magsulob sa bisting pangkasal. Apan ang iyang kaugalingong sinina kay matahom kaayo nagunahuna siya nga kini nga bisti gipatahi pa nako sa London, England. Wala na laing adunay ingon ani nga bisti ipakita og ipasigarbo nako kini sa atubangan sa hari. Mahimo ba siyang mosulod nga ingon ni ana dili mahimo unsay bot nimo ipasabot nga dili mahimo. Mitubag siya og misulod gihapon siya sa kumbira sa kasal. Siya misulod nga wala mag-ili sa bisti pangkasal tungod kay nindot kaayong iyang kaugalingong sinina ug ganahan niya kini ipasigarbo. Aton tanawon ang Roma chapter 10 verse 2. Atong basahon sa dungan Roma chapter 10 verse 2 to 3. Kay ako nagapamatuod kanila nga sila adunay kakugi alang sa Dios apan dili sumala sa kahibalo kay sanglit wala nila hisayri ang pagkamatarong sa Dios ug ginapaninguha nila ang pagtukod sa ilang kaugalingon, wala sila magpasakop sa pagkamatarong sa Dios. Aduna sila kakugi sa Dios apan dili sumala sa kahibalo. Sa dihang matubang ta sa Dios dili kita motindog sa iyang atubangan pinagi sa atong kaugalingong pagkamatarong. Mutindo kita sa iyang atubangan pinaagi sa pagkamatarong sa Dios, pinaagi kang Hesukristo. Apan kining tawhana nagdumili sa pagdawat sa pagkamatarong sa Dios, wala siya magpasakop niini tungod kay naningkamot siyang ipatindog ang iyang kaugalingong pagkamatarong, busa misugo ang hari, gapusa ninyo siya sa mga tiil ug sa mga kamot ug igasilabay ninyo siya sa kingitngitan sa gawas kini nagpasabot nga impyerno dito mahitabo ang paghinag ug ang pagkagut sa mga ngipon. Adunay mga tawo nga nangadto sa iglesia. Nag-alagad uban sa dakong kakugi, nagbuhat og daghang maayong binuhatan ug daw gihimo nila ang tanan nilang gusto. Apan wala gihapon sila maluwas. Nagaingon ang Mateo chapter 22 verse 14 kay daghan ang mga gipanawag apan diriyuda ang mga napili. Kini mao ang mga tawo nga nagasimba apan nagpabiling wala maluwas. Tungod kay nagsalig sila sa ilang kagalingong pagkamatarong, sila naguna-una kung magkinabuhi ko sa ingon niini igo nang akong kaayo aron makaatubang sa Dios. Gipugos nila ang ilang kaugalingong pagkamatarong ug gisalikway ang pagkamatarong sa Dios. Wala pa nila masinati ang kaluwasan o ang pagkahimong born again. Alang kanila ang mausugo ang angay nga ipahimangno gapusan ninyo siya sa mga tilog sa mga kamot ug isalabay ninyo siya sa kangitngitan sa gawas dito may tabo ang paghilak ug ang pagkagot sa ngipon. Adunay mga tawo nga sama niini nga motambong sa kumbira apan wala magsulob sa bisti sa pagmatarong. Busa karon kinahanglan ta nga magdapit og daghang mga tawo aron makadawat usab sila sa kaluwasan pinaagi niining umaabot nga retreat. Ingon sa bugna o Revelation chapter 19 verse 9, bulahan ang mga dinapit sa panihapon sa kasal sa kordero. Kini mao ang panihapon sa kasal sa kordero sa Dios. Karon mag-ampo ta. Amahan namong Dios sa dihang layo pa kami kanimo ug naglakaw sa sala naluoy kanamo. Aron luwason mi ang imong bugtong anak si Kristo na matay alang kanamo. Nagpasalamat kami kanimo tungod sa walay katapusang kapasayloan sa among masala pinaagi sa bilihong dugo nga iyang giula ug tungod kay gisigurado nimo nga dili kami moatubang sa paghukom ug silot. Nagpasalamat usab kami kanimo kay gipasabot mo kanamo ug gihatagan kami og pagtuo sa imong dako ug kay balungang grasya. Ginoo ikaw mismo ang magbuhat sa among taliwala sa maabot nga summer retreat aron madala ang daghang kalag ngadto kanimo ug aron sila maluwas. Tabangi mi sa paggiya sa mga nawalang kalag ngadto sa Ginoo aron ilang madungog ang ebanghelyo sa Dios, masabtan ang iyang kabulungang grasya ug padawat ang kaluwasan. Hinaot niya ang kaluwasan sa daghang mga kalag mahimong hinungdanon sa dakong kalipay ug himaya sa among amahan nga anaa sa langit ug gamita kami sa bililhon nga paagi alang niining tanan nga buluhaton sumala sa imong kabubot-on. Amo kini giampo sa ngalan ni Jesus. Amen.